siya, andam ka ba? Kung mubalik siya, andam ba ko? Magalakaw kita, subay sa dalan niya. Ang saad niya, may ganting madawatan. Kung mubalik siya, andam ka ba? Kung mubalik siya, andam ba ko? Magalakaw kita, subay sa dalan niya. Ang saad niya, may ganting madawatan. Ang saad niya, may ganting madawatan.